Hello. Data karon sa Baybayon, magpalutaw ta sa career nga FB Amelia. Palutaw nya magpalihi. Guniti ko yan, guniti. Guniti ya ha. Magpailog ka? Magpailog. Ayun ang. Guniti siya. Guniti bi. Magpailog. Guniti sa ang kuwan ka na ayaw. Okay, ako na karon. Magpailog. Magpailog ko. Tanaw. Apil kag ilog ngadto. Ha? Ito na taga. Magpailog yan. Taro madog video dong. Maritis oh. Magpailog, magpailog. Tangan na. Ilog, magpailog. Tad. Tay. Bilang ko. Te. Amelia. Amelia. Lo. Medyo silo. Mane mangilog unya. Mane mga tao, bata sa Kayagang. kayagang. Lala ayaw. Unya pa man eh. Si Bunyo rin yan. Pabiba ta. Ganaw? Pambaon ka ba? Pambaon. Medyo sila. Tuna. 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 Guniti na ya. Guniti ito mga oh. Wala daghan na. Oh. Muni mo ilog niya ang mga bata. Salamat taon sa mga kuan. Taon na kayo mo tayo nagtuod aning ato career nga pating dako ah. Wa gid ni sila. Naglisod taon. Salamat taon. Tapos sila eh. Ilog mo niya ha? Amelia. Sinilas lagi mo. Sinilas lagi. Silingon ama. Hey, ayaw, full ba?
Kau na sa inyo. Turang kuan. Bangka. Lo, nabawog na. Franz! Franz! Hapit yun, makabuhi. Ito kay ma. Anong tadlaan na? Panit. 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 Nag-ihaw na sila sa itik, paduguan. Oh, makiti ang kuan. Pangalan sa timon, nabawog. Magbiray-biray, nanagat ka na. Yeah! Padul. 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 Ato, matay ka na. Ikaw si Arte. Ikaw si Arte. Franz. Sige, panagon! Ito ka mabawaran yung kusan. 1, 2, 3, larga! Hindi ka magkabuma. Wani yung makakuha, pati mak. Balak kayo pati, nadagit ko no. Pangaruan.
Claro, wow, claro. Nabaw mga sa timon. Nabaw. Ano sa limon? Berek kalit. Ay, mo ko to ba? Pisi. Berek kalit. Kaya mo, Dro. Ano sa kaya mo niya? Malamay. Pangagaba kakad sa sarapin mo ni mo ano daw. Wala pa ligid mo. Lag mo. Isa mo dulu. Sila ilong kayo pang Suman ko na ng iho. Wan sa suman na ng iho noon, di mo dagan. Tunda ka rin, ulay flow mo. Sabi mo daw eh. Ang lawas nang may tutulog ng ulo. ngaon sir, ngaon. Nabotang, nawan. Hindi mo na kami. Garo na. Garo na rin. Ikuan, ikuan. Iso. Ikuan na. Palimati yan, iso. Tuwa ka sa inyo. Action na ka na mo. Magpagpagpag kayo. Exit ka kasi. Maho ko ba? Itan! May kaya kita picture kinitan. Di ka ng bata, oh. Ano ba eh? Nitan, nini ka nitan. Talikod mo din nitan ah, nililip ka nitan. Tanan. Gipaasuhan, kuani halihi para makakuha pud taon. Ang kuha ana ibutang ang kuha sa career. Kuha nga isda. Paasuhan, gipaduguan og itik. Sa kinaraan mao ning itik may padugo. Pwede sa baboy. Hoy, gini ya. Pero may ang itik kay among mulangoy. Ay, lagi dalaw ko. Das Lucas, may nagna sa Sinsiyo. Yan ang ipailog unya. Kaabiriya guys kay napilhong ang kuan. Kuhaonon niyang sa ikuhaonan ni stainless rabagid na. Gikuan ra. Gidok-dok karon may straight.
hapon na. Ngit-ngit na. Hindi na sila maklaro, oh. Oh, ngit-ngit na. Hi, sad mo diha, oy. Hi! Smile lang sila. Tabang tan. Umilag pusing diha tan. Pantalya raman tao ni si Tantan og tudtod oy. Hawa di ako ya. Napoy usa nag-inihap. Salamat taon sa mga kalalakinan diri sa Kayagang. Sa Tagatarok. May nagtabang nato diri. Salamat sa inyong kusog. Salamat taon sa inyong mga kusog diha. Ikuan pang latang. Tarong kay aron muligid siya. Madali ra og tuod. Kay tingig makuan ang ning stainless mabawog na sad. Ini nga to sa Mama Inday nga ang kuan nato pagkaon basig kuan ang sa iro. Patanaw. Yes, may ganito. Kailog na ini. Gabi naman eh. Hoy, gabi naman tinunok. Kailog nito sa sud. Ito, ala. Adto kay sangutan nas papa asa na dapit ko no. Adto ka sa sud lakaw. Gata nga to sa sud. Hala. Gihagit. Sige mo nang gihagit. Patay ka, nagbanana. Patay ka. Nagkisinya sa niya siya doon. Saan ang imo rin yun? Duga-duga. Pwede ka. Patay, nag-andam. Kuha ko na ito yung andam. Nag-ingani man ito na. Nag-ibig na. No?
Nagat, nagat. Taga-pilo. Salamat, nakalutaw na dyan. Dito sa dagat. Dito sa dagat. Saka nga tugas! Saka dayon, saka! Saka! Saka nga to! Dali ah! Dali, saka! Hala! Saluwang! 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 Nang kain man. Aw kaon naman to karon. Nakakuha ka dong. Nagkagubot sa sinsiyo. Kagubot, uy. Hapon na, gabi, padong na gabi. Hawa mo diha! Kalunggan na kita. Tahu kayo? Kas ko rin naglutaw. Balunggan ka. Mira si Amelia. Ano ni Mama Te? Te. Ano ni Mama Te? Lang! Nandun nga ako libo. Lang! Uy! Oo, ito na nga ito. Oo. Ang pantalya alsa-alsa? Mga una sa hikay. Kay Biko, kay Pansit. Ya, kay Sudan. Kulay. Mga unta. Natapadong. Daghang salamat taon sa mga tao diri. Pasalamat yung dako. Sa dagay ko abang hatag na ba? Salamat guys. Pas na inog guys, bawal. Kung ganit yung giko ganakaon. Ipa oy pa, palutaw po kunin ni karon. Snack, snack. Apa ni hapon, pa ni hapon. Oh, ha? Oh. Gano'n eh. Uy, kuwaon tanay kay. Dapat ring uban eh. Nasa sudo. Sumni. Iyo ko alam ko. Ano tanay? Kala ba? Kala kini. Pero Nasog ba unon pa na. kini? Hmm. Magaling ko ani. Sige lang.
Sige lang, na may luto. Mm. Kana lang kana. Niti daw. Wa. Kuya! Guys, ngari na lang. Salamat kaayo. Magmaayong gabi.